Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Wan akong magtuo nga buhi pa ang akong anak nga si Crisula. Ang akong giampo nga bisan patay na siya. Ako lang unta nga makita ang patay niyang lawas. Apan niya tungtungura. Wa ako'y kalibutan nga nag-ungaw na sa kamatayon si Crisula tungod kay iya manggiangkon ang tanan. Samtang si Serafim miabot sa langob nga among gitaguan da ang pipila ka mga tao nga nagpabiling hugot ang pagtuo sa langit ng Diyos nga makagagahom. Di pangutaan ako si Serafim bahin kang Crisula. Apan bisan si Serafim nagtuo na usab nga imposible na nga buhi pa ang akong anak. Sa imong tanaw, Lucirom. Maayos siyang pagkabutang, Nikom. Bisa raw sa kalayo sa magpaingon din, makita na ang nahimutangan ni Crisula nga nagbitay, nga nagdupa ning dako kayong hawan. Ning tungura na hibaw ko, nagplano na si Serafim nga luwason na niya si Crisula. Ugwa siya magpalibak. Tanawa sa unahan ka ng abog nga agi sa sakasakyanan. Si Serafim na ka. Ni asya aron luwason si Crisula.
Sakinan to. Dapangon din eh. Dali, Serafim. Luwasa si Cresula. Unsay gusto ni mong among buhaton, Lucirum? At lagi ka maghigayon si Serafim. Apan ni higayon na may makaambas-ambas na gamay si Serafim tungod sa ighahabas nga mao'y iyang gamiton sa among paragsangka. Ug timan-igid ni ninyo. Bisan makabintahalag gamitin kay Serafim sa among away, tabangin niyo patay si Serafim. Dili kadot lang kamatayon, Lucirum. Nganong makabintaha ba ni mong pisag gamay si Serafim? Tungod sa ighahabas nga nabalik ngadto ni Serafim. Lucirum. Tago mo, Nikom. Tago mo nga dili mahibawa ni Serafim nga niara mo sa dool. Liyok na mo, Nikom. Tago mo! Pero dito magpalayo. Tago! Taguan mong tanan kung kano sa tamang pamuto. Paduol pa, Serafim. Kana... Dili kini si Serafim. Braso. Hayri mo mga kauban. Ngano'y karamay na balik din eh. Gisuroy na mo halos tanan dapit sa syudad. Apan pulos mga pinatikan sa agdang maoy among makita og masugatan si kadalanan. Apan walang damha. May nakita kaming pipila ka mga tao nga nagsakay na sa truck ug nasuta na mong magtotoo sila sa langit. Amo na to silang pangatyon. Apan may nagunang usa ka buto og mihay adayon ang usa sa akong mga koyog naigo sa agdang. Unya may nabati ko nga murag usa ka hait kaing butang nga murag kilat ang tao nga may atake na mo og natabas-tabas ang akong mga kauban og ako napapatay-patay dayon mao nga lawas ko. Akong kamot imong gipoto lang akong bukton. Huwag ka na magpatay-patay pa, Braso. Kay patay ka ng tinuray. Ha! Ito mangganing nga si Serafim ang miabot. Si Serafim ang ikaing kwento niya ni Braso. Paduula din ang nako sa demon. Padula sila si Demon ni Lucirum. Neko! Wait! Wala siya, Timo. Mabuhayan sila nila, Juro. Dali! Dali, Arisyo! Nagpahingon na sila ni Lucirum. Demon! Kamu na'y bahala ni Braso. Makakilaw na sa buog lamiang pagkaon. Sige na! Itangag ni Demon ang ni Braso. Ug ang lawas ni Braso gipaak sa duha ka igsuon ni Demon ug giguyod palayo. Lucirum. Giubos siya tungod sa kawang. Naglagiting nagmayong kainit sa adlaw. Dili pa kinimao ang kainit sa adlaw. Wa pa mo tunga-tunga ang kainit sa adlaw, Cresula. Mupingit o mag-alindasay kamong kalibutanon sa bisan unsay kainit din sa kalibutan. Ha! Unsa na kaha ang didto sa impyerno? Apan kung ikaw taga-impyerno, bisag mag-unsa pang kainit din sa kalibutan, di ninyo igsapayan. Unsa na kaha dito sa impyerno? Giuhaw ka nagmaayo, nahibaw ko anak, Cresula. Dili pa ko mamatay ni Inelo si Roma. Musaksi pa ko sa inyong kapildihan. Kaming mga Kristohanon, dili gud kawad anong paglaom.
Sa mga dako kay kami paglaom unya sa kadaugan. Sa katapusang paghukom, alang sa kalibutan, ug alang sa katawan. Di ka kaabda gabi mamatay ka na, Crisula. Di ba mo sao pang adlaw? Naimpaw ko. Muan si Serafim aron sa pagkuha ni mo. Gihimo ko na ikaw ang paon aron maiya na gyud ang katapusan yang kamatayon. Nagsige og agos ang dugo siyang paa agi sa baa. Kituyo ko ka na nga anha siya adyan dapita aron mag-antos siya. Nasayop ka. Kay dili kini pag-antos, Lucerong. Wa ko mag-antos tungod kay naibaw ko sa mahitabo nimo ug sa imong mga kauban. Nikom, kinahanglang way makitang tao din. Gusto na ko nga si Crisula ray makita na si Serafim aron magtuo siya nga nag-inusara si Crisula. Kinahanglang magtuo si Serafim nga giabandona na nako si Crisula. Dako kong pagtuo. Di lang matagan, bisag usang orasa, muabot si Serafim. Sugod karon, kinahanglang magtukaw ka mo, Nikom. Mas labaw kong nahibaw kay ninyo kung unsa si Serafim. Bisan may kamatayo na si Serafim, apan ang iyang kaabtik o kahanas sa pagpakig-away dili matukman o dili kini malabuan. Kung doon na may makatupong og mulabaw sa abilidad ni Serafim, kana mao'y inyong may bawaan kung kinsa kini. Wanay lain, Lucirum. Ikaw na kana. Ikaw og wanay lain nga makapatay ni Serafim. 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 Serafim ang iyangan. Serafim di ay ang iyangan. Abi nimo, magsige balik-balik og pangutana kung kinsay iyangan. Apan dili siya mo tingog o dili gid mo tubag. Ingon siya niyan. Kung mutubag man siya o mga pangutana, kanang mga pangutana nga angay sa niyang tubagon, panagsara siya mutingog. Maayo gani, kaya nagdamog mga makaon. Amo ka ng mga konsumo dito sa among kitaguan sa ilaw sa simbahan. Ilaw sa simbahan? Tuwa na kami dito magpuyo. Ang ibabaw nga mao ang simbahan. Gihimo na lang plantalya nga gibiyaan na ang maong simbahan. O gawa na yung pag-atiman. Aron kung may mga taga-impyerno nga makakita, makaingon nga wa na yung mga Kristohanon nga nagpabilin. Apan nga nung naitabo man nga naabtan ka mo sa mga impyernohanon. Ang pipila namo mao'y migawa sa among itaguan. Kay nangita daan og mga makaon aron iresiba sa moabot nga mga adlaw. Pagpauli na nila, naatlan gyud nga dihay mga taga-impyernohanon og naatol siya nga ang mga kabataan migawas kauban sa pare. Gipamatay sila. Lakit ang mga pare. Gipatay sa taga-impyerno. Wa sila'y kipili.
Oo, wa sila'y gipili. Hayop nga hayop, ila man ganing iapil patay. Ang tao pakaha. Dugay na ba ka mo din si Serafim? Mga pila palang may kaadlawan ng langon. Doon ako ikaw galingong Pinoyana. Ang usa dito sa patag. Gisunog nila ni Lucirom. Nagtago-tago may kakipangitan ni Lucirom. Hangtod nga naabot mi dinhi pagtago sa Monte Alegre. Gibiyaan na sad namo ang ikaduha namong kaugalingon. Usama sa una namong bahay, gisunog usab kini ni Lucirom. Kinsa ba kining Lucirom nga imong gihisgutan? Ang pango sa mga dautan, sinaligan ni Satanas. Taga-impyerno gyud siya. Ginoo kong Hesukristo. Wa siya'y kamatayon. Unsay buos mong ipasabot? Dili siya dutlan o kamatayon. Kayo sa siya ka-immortal. Ginoo kong Hesukristo. Kaaway siya ni Serafim. Kaniadto kauban sila si Serafim. Wa ko makasabot na saryo. Usa kini kakasayuran nga wagid natadama nga atong masayran. Usa kini kakamatuoran nga aduna day tao nga sama ni Lucirom ug labaw sa tanan sama ni Serafim. Impyernuhanon si Serafim. Kaniadto usa siya ka impyernuhanon. Una siyang sinaligan ni Lucifer. Apan igulang gigamit si Serafim ni Lucifer. Ug tungod kay amahan sa lansis ug traitor si Satanas. Gitraidoran ug gilipat. Ingon man gigamit nila ang lansis ni Satanas ug Lucirom. Ug si Serafim ang naalaot ug maoy nahimong makaluluoy. Sa ato pa, may kamatayon na si Serafim. Doon na siya ay kamatayon. Ug mao kini ang dag-anan ni Lucirom. Madutlan na og kamatayon si Serafim. Apan si Lucirom, way kamatayon. Mugawas ko din islangon. Serafim, Ako rin mugawas. Pabili mo din. nganong magawas ka man? Unsay imong gawason palihog, Serafim? Nakaobserbar mo? Wa ko niya tubaga. Mangutana ko na saryo. Unsa ka na? Nganong mito nga man kini si Serafim o dinhi pagyudi mo na saryo. Usaray akong ikatubag sa imong pangutana. Unsa man ka na, Nazario? Wa ba mo mahibong kung naunsa na ang kahimtang sa panahon ug sa kalibutan? Dili na masabot. Ngano man, may nahibawan ka ba? Usa ba kini sa indikasyon nganong dunay sama kang Serafim ning panahona sa kalibutan? Dugay na sa Serafim ug Lucirom dinhi sa kalibutan. Bata pa ang panuigon sa kalibutan, dinhi nang daan si Serafim sa kalibutan. Diyos ko. Nazario, Gikan pa sa unang basahon ug sa ikaduhang basahon, dinhi na sila si Serafim ug Lucirom sa kalibutan. Natuman na ang unang panagna sa unang basahon. Natuman na sabang mga panagna sa ikaduhang basahon. Ug karon mao na ang panahon sa gipadayag. Usahon ta si Serafim nga mao'y mupugong
nga dili matuman ang panagna sa gipadayag. Apan karon usana si Serafim nga makig-away alang sa katumanan nini. Basti, Karong panahon na, mao na ang panahon, paingon ngadto sa katumanan sa gipadayag. Pilugpad magkaramdaman na imong kaway. Diyan naman na nasa ubanos ang kangitid bisang layo pa ang gabi. Ipahimutan ko kina din eh. Pangayuon ko sa langit ng mulampos na kinis pagpatay kang Lucirom. Ginoong Diyos! Nagsudong kagayod ka na ko. Oh, Ginoo, dalang panan ko. Nagsangpit ako kanimo. Dunggay tao na akong pagtuaw. Ad declamabo, Dominum Deus meus, nisilia sami. Nisito silia sami. Ut similis piam decentibus in lacum. Mikhailo! Si Mikaelo ang mitubag sa singgit ni Serafim. Magkakita na sab ang mga langit nun. Nun ti palihog ang uban pang mga sumpay ning maslahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akil Sesen, ug laing dalit kaninyo sa Sope Radio Production Center.